Yo, check. RA. Title ni Realidad. Check. Tayo niyo magustuhan. 1, 2. Check. Realidad mauna ni karong mga nahitabo. Daghan na kayo sa Facebook karon halos maghubo. Mo viral lang himuon ang tanan, makakwarta lagdako. Unya pag mabastos na siya, grabe ang kasuko. Yung maunang palihog kong duko. Kung ikaw naigo, bright ka sa klase, pero sa respeto kabugo. Kusog ka ayo mang lockdown mo rarabag perpekto. Paistoryahon halos talanabalan, grabe ka sweeto. Adik buring na ang tawag kung daghan ka og tato. Sa batas luoy ang pobre kay permi laban sa dato. Tungod sa kwarta makalimot na sa kadugo. Di naman agad wala ka kabalungan nung nasuko. Kay tungod ni asinso na gamay maong di naman agad. Ang tama himuon og mali, kwarta ray ibayad. Diretso laban sa una makatugan, tira pasagad. Permintitang luoy kay iyang kapit, mayor og kagawad. Mag-awayay na hinuon kay tungod sige ragtugan. Basta daghan pa kag kwarta, dili ka ana lungan. Ug maayo kang tao, ilaha kang abusaran. Libakon dauto na ka og di nakamapuslan. Kusog ka ayo mo simba pero ang batasan sa tanas. Piling dato sa eskwela pero sa balay way bugas. Luoy kaayong ginikanan kay di mo sugot og balon gamay. Pag abot sa eskwelahan di maminaw kay magpahambugay. Gusto maminyo og sayo kay abi siguro nilag nindot. Di mo tabang sa ginikanan kay sa cellphone sige rag pindot. Nabuntis og sayo human gibyaan sa uyab. Kaning bata palagi dali ra kayo mainlab. Mga pulis karon daghan na kayong abusado. Gamay na lang ang tarong daghan jud ang mga gago. Imbis tabangan ka sa moton noon kag kapigado. Way mga respeto maayo pang mga walay grado. Himuan kag sala aron ang ranggo mo taas. Mauni diri sa Pinas ang batas dili patas. Dito panig sanay gidatong kay kwarta ilang gahom. Nakwaan kag druga sa bulsa. Sila rapod nagtanom kalat na karon ng mga iskandal sa mga batanon. Wala gihuna-huna ang pagmahay pag-abot sa puhon. Pag di ka musugot bulagan man gud ka dayon. Nadaot ka sa pasalig maong tanan imong tumanon. Mauna ni uso karon sa tuang realidad. Halos mga buntis bata pa og edad. Kining kantaha para ni sa karon nga mga nahitabo. Og kung ikaw naigo ayaw lang og kasuko. Thank you.